In Jesus, there is abundance. With His presence, wala tay makulang. Muna nga, ang atoa karon nga first reading, if I'm going to connect to the gospel today, taken from Prophet Amos, chapter 9, ang first reading, nagahisgot kini sa saad sa Ginoo, nga iyaha gayud nga i-restore ang iyang katawhan. Ug ang pagbasa nindot kaayo nga paminahon nga bisan ko nag-ani tuan na po'y nagtanom. Bisan ko nagtanom tuan na po'y nag-ani. Nag-abot ang grasya diha sa Ginoo. Ug ang atong ang ato ang ebanghelyo karon nagahisgot taken from chapter 9 of Matthew verses 14 to 17. Ako ang istorya ang teksto kay naamay nagsunod nato sa Facebook nga makaukab man lang sa mga basahon karon. Niini nga mao nga ebanghelyo nagahisgot nga diha sa presensya ni Jesus dunay abundansya, dunay panaglipay, wala ang pagpuasa. Ang iya nga presence gihulagway sa usa ka groom, pamanhunon, nga naagyod ang kalipay, naagyod ang tanan nga panginahanglan. Nga numang magpuasa sila, nga siya, uban man kanila, time will come, nga magpuasa unya ang iya mga tinunan. Pero ang punto diha, mao nga, uban ni Jesus, anaa ang grasya. Ug siya mismo ang grasya. Mao nga kini si Jesus nga mao ang grasya, importante isulod sa bagong sudlanan. Gani gihulagway ang bino sa bagong sudlanan. Kay ang bino naghulagway mana sa pagkaabunda sa tao. O kini si Jesus nga mao ang abunda, si Jesus mo ang grasya, isulod sa bagong sudlanan nga mao kita. Kay bag-o man siya nga mensahe, bag-o man siya nga pagtulunan, bag-o man siya pagpadayag sa Dios nganhi kanato, it has to be with a new vessel nga mao kita. Nga kita nga mudawat sa iyaha nga pag atong kinabuhiya siyang kinabuhi, ang atong pagkinabuhi bag-o usab, and that is the challenge. New wine to the new wineskin. Kita nga naningkamot nga dili mausik ang maong grasya, gihagit kanunay sa pagbag-o sa kaugalingon. And you know what I mean. Ang pagbag-o sa kaugalingon nga mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Unsa man nato pag-ila sa kabubuton sa Dios, mao ang pagpaminaw, pagbasa siyang pulong ug pagpamalandong niini diha sa tong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kay kinahanglan nga ang grasya nga mao si Jesus bag-o ang sudlanan ug kita mao ang sudlanan. There is abundance in Jesus. Ug uban ni ining first Saturday ang atong gisaulog mga devotees sa Birhen Maria. Diha sa atong nga pagkinabuhi, importante nga atong i-recognize ang role sa atong mahal nga inahan. Kay siya napuno sa grasya. Kay naaman si Jesus kaniya nga mao ang grasya. Siya ang inahan sa kanunayng panabang. Kay siya man ang inahan ni Jesus nga mao ang kanunay nato nga panabang. Mga sa kanunay ato hinumduman nga yes, we focus on Jesus. Diha niya ang redemption. Pero we cannot but always to remember the vessel, the mother, the lady named Mary. Muna nga niining unang adlaw sa bulan, ato gyud nga giuban, ipahinumduman atong kagalingon that without Mary, we cannot have Jesus in our midst. Because she is the vessel. Siya gani gibag-o ang sudlanan nga mao diha na umol ang Dios nga nagpakatao.
Mao na nga si Maria nga ato karon nga ehemplo sa pagkabag-o nga sudlanan, the new Eve, ang bagong Eva diha sa atong kapanahunan. Kita usab mahimot ang mga bag-o nga mga anak. Every now and then, there is this constant renewal of oneself. Mao na nga sa ato ang pagpadayon ning Santos nga Misa, ato ang pamalandungan, unsa may gusto nako o gusto sa Dios nga magbag-uhon diha sa ako nga kinabuhi. Importante gyud nga every now and then, we really have to reflect on the Word of God, listen to His inspiration, for us to know what are those things need to be renewed. Kay ang grasya nga bago must be bago sa bang sudlanan. New wine must have or must be inside a new wine skin. Diha ni Jesus puno ang grasya. In Jesus there is abundance. Palihog sa pagtindog.